Nagpabiling lig-on ang bilateral relations sa Pilipinas ug nasud Malaysia o gilauman nga mas mapalig-on pa kini pinaagi sa kolaborasyon. Mismong si Consul General of Malaysia Dedi Faisal Ahmad Salye ang mi-host sa gipahigayong Malaysian Technical Cooperation Program, Alumni Fellowship and Media Linkage Reception sa Discovery Samal nitong Domingo sa hapon. Gipasiugdahan ni Salye ang bago o gipalig-on nga kolaborasyon tali Pilipinas ug Malaysia. Nagsilbi sa ang aktibidad isip platform aron mapakusgan pa ang partnership ug mapalambo ang kolaborasyon sa alumni ug media professionals. Ang panagtapok misad og mabungahon nga mga diskusyon ug mga kahigayunan nga networking aron mas mulawom pa ang relasyon sa Malaysia ug Pilipinas. Ang mga inisyatibo adunay mahinungdanon nga papel sa pagpauswag sa pagsinabtanay ug pagtinabangay nga naghatag og dalan alang sa constructive engagement o gipaambit nga pagpalambo sa rehiyon. Between Malaysia and Philippines this year, as we all know, we are celebrating the 6 decades of the establishment of diplomatic relations between Malaysia and Philippines, which we had a gala dinner which was attended by both our Foreign Minister, Dato' Sri Muhammad Haji Hassan, the Foreign Minister of Malaysia, as well as Secretary Manalo from Philippines, where both parties they renew our commitment to strengthen our cooperation in various aspects.